Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Gisugdan nato karong Domingo ha, ang panahon sa Adbiento, nga maoy unang panahon sa liturhikanhong kalendaryo sa simbahan. Ang pulong Adbiento nagakikan sa Latin nga Adventus, nga nagpasabot og pag-abot. Kinsa man ang moabot, walay lain kundili si Jesus nga atong manunubos. Ang Adbiento mao ang panahon nga gihatag sa simbahan kanato aron kita mag-andam sa kaugalingon pinaagi sa pagtangtang sa mga maot sa atong kinabuhi. Upat kini kasimana sa pagpanglimpyo, pagpakighiuli, pagtulid, o pagbag-o alang sa mahimayaong pag-abot sa Mesiyas. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong mga kaigsuonan na nabiktima sa kalamidad. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew ug ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon atong bendisyonan ang korona sa Adbiento. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Magampo kita. Ginoong among Dios nagadayeg kami kanimo tungod sa imong anak si Jesucristo. Siya mao ang Emmanuel, ang paglaom sa katawhan. Siya ang kinaadman na nagtudlo ug nagtultol kanamo. Siya ang manluluwas sa mga nasod. Ginoong Dios, ibubo kanamo ang imong panalangin. Sa among pagdagkot niining korona sa Adbiento, itugot nga kining korona ug ang iyang mga suga mahimuunta nga timailhan sa saad ni Kristo sa pagdala kanamo ngadto sa kaluwasan. Magdali unta siya pagbalik ug dili maglangan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot nga nagtuo kami, nga madungagan ang ilang kusog sa kabubuton, alang sa pagbuhat ug maayo, aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo, diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isayas, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo, mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasuran magambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel. Aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay siyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem, makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan. Ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, ug himuong galab ang ilang mga bangkaw. Dili na mag-away ang kanasuran, ni magbanse pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, manlakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako, kay giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ug karon nagabarog na kami sa tukaran sa imong gaghaan, O Jerusalem. Nalipay ako, nailan ako nila. Mangadto sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingon og usa ka syudad, nga gipundo sa kahiusan. Ngadto kaniya nalugas ang mga tribo sa Ginoo. Sumala sa kasuguan alang sa Israel, aron
pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diha kaniya ipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa balay ni David. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulang pusong ta sila sa nahigugma kanimo. Maghariyon ta ang kalinaw sulod sa imong mga parel. Ang kauswagan diya sa imong kabalayan. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako nalipay ako nga giingnan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo adto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa nang taknaa karon, mauna kini ang panahon nga angay kamo magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuutan kita sa atong pagkinabuhi, ingon nga mga tawo nga naa sa kahayag. Dili sa hilabihang paghuyaka o paghubog-hubog, ni sa pakigilawas o sa kalawayan, ni sa pakig-away o pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura, ug ayaw kamo padaog sa lawas nung kaibog. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Mateo.
Si Jesus mingon siyang mga tinunan. Ang pag-abot sa anak sa tao, mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw, sa wala pa ang lunok. Ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom, ug pagbiniway, hangtod gayud sa adlaw, nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunok miabot, ug mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo, inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kung unsang adlawa muanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini, ang agalon sa panimalay, nasayod pa sa takna, ngay abot sa kawatan, magtukaw gayud siya, o dili mo tugot ang kawatan na mulungkab sa balay. Busa, kamu usab kinahanglan mag-andam kanunay, kay moabot ang anak sa tao sa takna, nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Salamat ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan, labi na sa atong mga kaigsuunan nga mga nagmasakiton nga nas ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay sa mga tambalanan ug sa bisan asang dapit nga maabot kining atong kasaulugan karon. Karon duming duha ning unang adlaw sa Adbyento, gipahinumduman kita ni Jesus sa atong ebanghelyo karon. Pagbantay kamo ug mag-andam kanunay. Ang pangutana, unsa may atong bantayan? Unsa may atong andamon? Kay matod pa sa atong ebanghelyo karon, muabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Sa permero sa atong ebanghelyo, ang mga pulong ni Jesus sa mag-usa ka warning. Apan ang iya di ang pulong nagdala og gugma og kaluoy. Wala kita gihadlok ni Jesus, kundili gidapit kita niya sa pagkinabuhi, uban sa abli nga mga mata, bukas ka mga kasing-kasing, aron atong masinati, kanunay ang iyang presensya, diha sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa atong ebanghelyo mga igsoon, mingon si Jesus, ang pag-abot sa tao, may sama sa mahitabo sa panahon ni Noe. Ang mga tao nagpadayon sa pagkaon, inom, nagminyuay, hangtod, nga ang lunok miabot ug mibanlas kanilang tanan. In other words, life will seems ordinary, sama sa atong panahon karon. Diha sa atong ordinaryo nga pagkinabuhi adlaw-adlaw, diha sa atong tagsa-tagsa ka panimalay, sa atong trabahuan, ug sa bisan asang dapit, nga diin anaa ang atong pagbudlay, anaa ang atong pagpaningkamot matag adlaw, o gustos Ginoo nga siya makighimamat kanato diha sa atong ordinaryo nga pagkinabuhi. Gusto niya nga kita mahimong magmatinud-anon, magmahigugmaon, ug andam sa kanunay. Ug mo kini ang pasabot mga igsoon sa pagbantay, pag-andam, andamo nato ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi sa tanang adlaw sa atong kinabuhi. Ning panahon sa Adbyento mga igsoon, usa ka panahon sa pagkamabinantayon ug pagkamapaabuton. Magpaabot dili puno sa kahadlok,
apan puno sa paglaom. Nagpaabot kita kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nianhi siya sa unang pag-anhi 2,000 years ago. Og nagpaabot kita sa iyang sunod nga pagbalik. Nga unta sa atong pagpaabot, mataw si Jesus pag-usab diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug sa atong kinabuhi. Og panahon karon aron sa pagpamalandong. Pagpaubos sa atong kaugalingon, biyaan ang sala ug atong wagtangon kining gitawag og garbo nga mo ihinungdan sa tanan nga makababag nato aron mataw si Jesus pagbalik diha sa atong kasing-kasing. Unta atong andaman si Jesus og lawak dili sa atong panimalay kundi dili diha sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing og kinabuhi. Hapit naman ang Pasko. Kining Adbento na pahinumdom nato, dili pagpangandam tungod lamang sa Pasko. Sa pagkaon, sa mga dekorasyon, unsay atong irigalo, unsay atong sayawon sa atong mga parties, Christmas party, kundili andamo nato ang lawak diha sulod sa atong kasing-kasing. Kasing-kasing andam maminaw, andam mo pasaylo, ug andam nga mohigugma. To stay awake means to live each day with faith. Palambuon nato ang atong pagtuo adlaw-adlaw aron atong makita ang Ginoo diha sa mga ordinaryo o gagmayng butang sa atong kinabuhi. Kanang smile nga atong buhaton sa atong mga kaigsuonan, kanang mga maayong pulong atong ilitog sa atong mga baba, atong mga lihok, atong mga buhat. Simple na, pero kamoy kanay pinakanindot nga gasa ug pagpangandam nga atong ikapahatag sa Ginoo. Sa atong pagdaggot niining unang kandila sa Adbyento, ipahinumduman kita nga unta sa kanunay, magsiga kanunay ang kainit sa atong paghigugma, sa atong isigataw, uban sa paglaom. Kaya usahay, sa atong panahon karon, isod na kaayo nga makaingon ta nga duna pa bay paglaom. Duna pa bay maayong dangatan sa atong pamilya, sa atong palibot, sa atong nasod, nga diin nahasol ug nasamo kita sa kasaba sa atong palibot. Lain-lain mga panghitabo, korupsyon, kalamidad, o bisan unsa nga mao'y usahay makapawala sa atong paglaom ug makapaubos ug makapaong sa sigas sa atong pagtuo. Ipahinumduman kita karon ni unang Domingo sa Adbyento. Kaunta andam ang atong kasing-kasing, andam ang atong kinabuhi nga mudawat ni Hesus dili sa katapusang panahon kundi sa kada higayon nga siya mobisita kanato diha sa gugma. Amen. Nagatuo kami sa kadiyos, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan, pinagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod kinatong mga tao,
galang sa tong kaluwasan, ni kanaog sigikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas, gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang si sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug ilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit, nagalingkod sa tuos samahan. Ubalik siyang mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sakabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Kay mituo man kita nga ang Dios muanhi aron sa pagtabang kanato, atong dadon ngadto kaniya ang atong mga pag-ampo ug mingon kita, Ginoo, dungga kami. Nasulod nining panahon sa Adbento, ang tanang mga matuohon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo, magampo kita. Nga ang mga pulong ug mga mithi ni Kristo, makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao, magampo kita. Nga ang mga kanasuran nga naa sa gubat, sa kakabus ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag, magampo kita. Nga ang mga masakiton ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo, magampo kita. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong, dito sa langit nung gingharian, magampo kita. Makagagahom nga Dios sa imong kamot, gipanalipdan mo ang imong piniling katawhan. Dungga ang mga pag-ampo nga among gipangayo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan,
makagagahom sa tanan. Ginoo dawata ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag, ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimuuntang alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kalwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahen, Dios nga tunhay magkagagahom sa tanan. Ang matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtawo gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug gibuksan ni alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanusa si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug biingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa kong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muwatubang ug muwalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat, sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto nga among obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-as silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Buabot ka na mo
Ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo dagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo, ipakita ta ang panag-inig sunay. Nagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dilipaangay ng kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang kung maayo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Magpulos unta kanamo, Ginoo, ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon ug tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Pagampo alang sa masakiton. Langit nga amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre, sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Luigi Balina, Society of Holy Family, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors, seminarians gikan sa Society of Holy Family, Cebu City. Sa atong choir, Youth of Mary gikan sa Hindang Leyte. Og sa atong prayer group, Couples for Christ, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon og makananayong suporta aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bring us back.
Hello! Welcome to Paulines Media Center, Cebu. Dali! Sulod na! Plant the seed of faith to your kids through our selection of children's books. Get updated with the latest encyclicals and deepen your knowledge on apostolic letters. We have Bibles in Bisaya and English. We have different books and reading materials to help you nourish your Catholic faith, published by our sisters at Paulines Publishing House. You can find various prayer books, guide for Hour of Adoration, novenas, devotionals, Lives of Saints, and many others. We have imported books written by acclaimed Catholic theologians such as Scott Hahn, and we have resources about Catholicism and church history. There are reading materials in Bisaya such as Biblia sa Kristohanong Katilingban, Ang Kalipay sa Pagkakatoliko, Katesismo, Pamalandong sa Bag-ong Dalan sa Krus, Giya sa Pagkumbisal, Ang Pagrosaryo. We have books on homiletics, liturgy, catechism, spiritual direction, biblical, theology, philosophy, family life, books for teens, and various inspirational books. Contemplate the life of Jesus with Mary as you pray with these rosaries. We have religious articles for your homes, offices, vehicles, and many others. There are candles, candle holders, incense, charcoal, rechargeable candles, religious statues, and posters. Sacred vessels, mass wine, hosts, and many others. And do you know that we also have a chapel that connects to the media center? So not only are you able to get materials for your spiritual needs, you can have time with Jesus and pray. So come and visit us at Paulines Media Center, Cebu, number 34 Osmeña Boulevard, Sambag 2, Cebu City. See you and God bless you! Paulines, at the service of gospel and culture. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Heavenly Father, with hearts full of hope, we lift to you all the souls of the faithful departed. Grant them your mercy, forgiveness, and eternal peace. May the light of your presence shine upon them and lead them into the fullness of joy in your heavenly kingdom. We especially remember those who have no one to pray for them. Cleanse them of every sin and welcome them into the embrace of your infinite love. May they rest in peace and rise in glory at the final resurrection.
eternal rest grant unto them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. We are here to provide a new way of communicating and proclaiming the gospel. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph or email at vocfsp@paulines.ph or FB Paulines Vocation PH.